Bureau of Customs sa Sugbo wa pay kwarta aron makabalhin og opisina. Peligro na ang building nga nahimutangan silang buhatan apan nangayo na lang sila og dugang extension gikan sa Cebu Port Authority. King Perez, Sugin Limi. Bureau of Customs walay nadawat nga tubag gikan sa Cebu Port Authority nga naghangyo nga padayon pa nilang magamit ang building nga nahimutangan sa ilang opisina karon. Ang building gi-condemn kon nagpasabot nga kuyaw og dili na angay nga gamiton. Mato ni District Collector Attorney Edward de la Cuesta, ilang nadawat ang formal nga pahibalo gikan sa Cebu Port Authority sa miaging buwan. Gitagalan sila hangtod karong Agosto 31 sa ilang paggamit sa building nga gipanag-iya sa CPA isip ilang opisina. Mipadala na si De La Cuesta og letter of request and appeal sa CPA board nga lugwayan pa ang ilang paggamit sa maong building hangtod makakita sila og kabalhinan. Apan wa pay nadawat nga tubag ang custom sa ilang hangyo, hinungdan nga mapada sila og follow-up letter karong Lunes. We have sent not only a letter but letters pero wala pang sagot. Pero dati-dati naman sumasagot sila, bibigyan kami ulit ng ng time frame within which to kasi usually it is taken up also by their board. May board pag-uusapan din ng board because I understand also kasi may timetable din sila. In the same way, gusto ko nga rin sana pero kung talagang magkahigpitan na talaga, I think maglalagay na lang kami ng tent sa labas. Anaanay gitanaw nga kabalhinan ng customs kung dili mosugot ang CPA sa hangyo niini. Ang building na himutang rasab duol sa ilang kasamtangang buhatan. Dili sab sila makabalik sa Malacañang of the South karon tungod kay gihimo na kining heritage site sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni De La Cuesta na sayod na ang kadagkuan sa customs nga pabalhino na sila. Apan hangtod karon wa pa sila nadawat nga pondo alang sa pagbalhin. Ana ako sa usa sa mga opisina sa Bureau of Customs Port of Cebu nga gipanag-iya sa Cebu Ports Authority. Kung ngano nga angay nga papahawaon ang custom sa ilang buhatan, kini tungod sa mga nasayran nga liki gumikan sa linog ni atong 2012. And when it was examined by the City Hall Engineer's Office and CPA Engineering Office, they have condemned this building already. Kasi I think the foundation is weak and everything. So, kasi nagka-crack ito. Medyo inayos lang ng konti kaya tsaka medyo napintura kaya wala kayong makitang crack. Sa usa ka text message, mipahibaw si Attorney Yusuf Pukong, Deputy General Manager sa CPA, nga kapila na nga higayon nga gipadad-an og notice ang customs bahin sa pagpahawa. Nagpahibaw siya nga dili na mausab ang desisyon sa board, gawas kon anay labaw nga opisyales nga muhangyo. King Perez, News 5. Dili gihapon mutugan ang customs sa resulta sa ilang gihimong investigasyon sa pagkawagtang sa mga smuggled nga sinakong bugas. Ang District Collector sa Sugbo nagpaabot nga moabot karong adlaw ang order nga pulihan siya. Apan matud ini, igo lang silang balhinon og laing rehiyon apan magpabilin gihapon ang ilang posisyon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Be effective. Di gihapon mabutyag sa District Collector sa Bureau of Customs ang mga migawas nga suspitsado sa ilang investigasyon sa pagkawagtang sa mga smuggled na sinakong bugas. Wa pa sa magdawat ng De La Cuesta ang rekomendasyon ni Commissioner Biazon human niya gipada ang ilang investigation report. Gipaabot pa usab niya ang inisyal nga report sa National Bureau of Investigation. Hangtod karon, wa pa mahuman ang inventory team sa customs sa pagsusi sa mga daot nga bugas. Unang nasayran nga mga bugas gikan sa duha ka hot o nga tulo ka container vans ang nangabasa sa uwan. Ang ikatulo nga public auction sa mga smuggled rice himon karong Agosto 22. I do not really know because supposedly today yung deadline, di ba? But I have not received any information for that matter. Karong adlaw, gipaabot ni Attorney Edward de la Cuesta kung madayon ang pagpuli kaniya isip District Collector sa Bureau of Customs sa Sugbo. Apan hangtod karong adlaw, wa pay nadawat nga kamanduan sa de la Cuesta bahin sa maong reshuffling. Kay nanduman nga may padala og relinquishment letters ang mga District Collector sa Customs lukop nasod isip usa sa mga kausaban nga himuon sa ahensya. Kini human gisaway ni Presidente Noynoy Aquino sa iyang State of the Nation address ang padayon nga korupsyon sa customs. But I have not received any orders for that matter. So,
You have to reckon with my face at the moment. Nabasahan usab ni De La Cuesta sa usa ka pamantalaan nga mapatuman ra ang pagpuli kanila kung maprobahan ang rekomendasyon ni Commissioner Rafi Biazon ngadto sa Department of Finance. Apan bisan og napuno sa akusasyon sa korupsyon, ang Bureau of Customs nagdahom gihapon sila nga igo lang sila nga ibalin og laing pwesto og magtinri lang gihapon sa susamang posisyon. Tapusin muna natin itong mga magagandang bigas and then yung panghuli yung may nasiraan, doon natin inventaryuhin para malaman natin. Ryan Sorote, News 5. Suspect sa pagpusil sa usa ka 63 anyos na tigpautang sa Danao City, voluntaryo nga mi-surrender sa iyang kaugalingon. Miangkon kini nga dili utang ang hinungdan sa iyang pagpusil sa biktima kun dili kabahin sa ilang away sa yuta. Jinky Barrio, Suginlimi. Huwebes sa nakalabay nga semana, dihang gipusil patay ni Julito Montes ang 73 anyos nga si Amancia Tariao dito sa Bukirang Bahin sa barangay Kabungahan, Danao City. Kagahapon, nakahukom ang suspect nga si Julito nga mo-surrender sa kapulisan sa kondisyon nga ubanan siya og sakop sa media. Ako, makonsensya mo ko sa akong mga anak. Ako ramay nakasahan niya, napila mo na akong pamilya. Wala, surrender na lang ko sa... Ang asawa ni Julito nga si Rosita, wa na sabig kita sa ilang lugar, human ang hitabo apan iyang giklaro nga wa niya gitaguan ang iyang bana. Kay wa magikong tanaw sa kumbana. Sipat ko kay hadlok man kumabtan sa pulis. Daghang pungutana. Gipasabot ni Julito nga dili utang ang hinungdan sa iyang pagpusil sa biktima kundi gumikan sa away sa yuta nga nagsugod niya pang nakalabay nga tuig. Kay may kaso umianan niya sa una, katong saging nga po nga iyang kawat. Munang lagot kaya na siya na ako, ma'am. Nga, magsige na siya na ako sunggaw din sa amo. Diyagi kong kasilagan, permi. Kasong murder ang ipasaka sa kapulisan, batok kang Montes. Jinky Barrio, News 5. Iilang big-time drug pusher sa Barangay Poblacion, Danao City na sikop sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Special Operations Task Group, pinutos nga mga shabu, armas o kwarta na sakmit, laing upat kalalaki na sikop. Leslie Caminade Vestil, Suginlimi. Kini nagtapok ang mga pinuto sa gituang shabu, armas ug kwarta ang nasakmit sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Task Group kung RAIDSOT ato sa bypass operation pasado alas 6 kagabi. Subject sa mong bypass operation si Rian Mansueto, kinsa gihulagway nga big time drug pusher sa Barangay Poblacion, Dakbayan sa Danao. Nasikop usab sila si Gistoni Ramos, magulang nining si Jeffrey, Noel Cal ug Virgilio Dagatan. Si Senior Inspector Hendrix Pangkulita, team leader sa mong operasyon, ni padayag nga nakadawat sila og taho kalabot sa dugay ng pagpamaligya ni Mansueto og shabu sa mong dapit, diin ila kining gipalitan og balor usa ka libo. Sir, pila ka grams or unsa ka gidaghanon ang iyang ma-dispose every week? Ubay-ubay siguro ma'am, more or less mula pa sig 200 grams muna ato sa i-classify as a level 2 drug pusher. Samtang si Mansueto ug kaubanan niini mihimakag sa pasangil bato kanila, matud pa kalitra silang gisikop sa kapulisan. Comment ko na di tinuod. Ha? Di na tinuod. Hindi na ako labutan na. Tiglim pure ako sa kompleteran. Magamit ko pero katumpay tawag buawa mong gamit ato dito. Samtang sa laing bahin nagtingkagul usab sa karsel kining usa ka gayong mass show operator nga si Juni Bacalya, human maaktuhi sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Branch nga nagtali sulod silang panimay diha sa Ibanis Compound, Barangay Mambaling. Dipinsa pa ni Bacalya nga tungod lamang siyang kalisod ug aron aduna siya ipakaon siyang pamilya, iyang nahimo ang illegal nga buhat. Labyan mo iyang balay, open, niya na siya gi-issuehan. Moto nga, amang gisulod kay nakita naman ng mga nga nag-inisyuhan sila. Idagan ang iyang gisyuhan mo to, amang nadakpan siya. Ako, naundang mo ko sa electrical nga trabaho na ko. Ko ang kon, suway ko pangisyuhan awat maka pugong-pugong sa sa akong panginabuhi. Pamilyado. Leslie Caminade Vestil, News 5.